Bay hata ng sigarilyo bay, bawal na diri bay. Isugo na ta. Oh, nalipat man ta gisipa man dayon. Guldon sila. Yawan nila uy. Kita na pud be. Na. Gisipa na pud. Pagbantay mo. Ayaw man ni sila day. Kani atuan na dyan ng score ha. Ano po kam? Muna po ilugo ng bula. Lah, kumusta man to niya? Score na po. Kami na po score. Uy. Hello sir. Inawag sir. Oh, hello. Sumana. Mga hayop mo, mga kabaw mo. Kabaw day, hari si paon be. Lagpot kang babuya ka. Usban pa din be. Siya, kita mo kaninipot no. Si paon to rin Jackson be. Napuro gahit kinik ko ulo. Flying kick. Lakpot lagi mo tanan lagi. Unya. Sugata. Kahit ako. Sugat mo sa ko. Kaya ko ninyo di. Yehey! Naka-score dyan ko! Yan, naglupad be. Salap! Si paa! Ay kung nyo babagi tuumog. Ako rin mayo mo dula. Saan ninyo? Iyon, nasalo niya. Naral sa likod akong kauban, no? Na, kana. Saan nyo? Score na po me. Yehey! Daog na po me. Yes. Oh. Kasi may gahi pa diya. Musukol sa mua. Hila lang mo. Magpasalamat ay ko sa kong sponsor. Sa mong coach. Nagpadula na mo. Hep hep hore. Nagkambilaman ay. Hore. Itong kalaban karon. Piyata na naman is power instinct na. Ayaw mo pang hikapugdugan ha, kabisin makasuhan mo. Nananigupan sila hakabubundo. Pagbantay mo kay mga mayo nitong kalaban. Salani. Bro, balik niya. Ako na po, be. Lagi balik na po niya. Yawa rin yung gulir nila eh. Ako na po. Mayawa rin yung gulir nila eh. Be, kamu na lang, pero ako na po. Baby, salaan ni gulir. Tanga kay